og baboy lo nimo lo sa may imong gi. Baboy na sa anak tao anak balik kay manalabang. Manalabang mo na bata ako. Asa man nagmana lo? Kumbaga kay bulikaton man ito. Ako na pag niliga mas bulikaton. Pastilan. Kachunjos na anak ko pa doon sa atong lolo kikoy kay kasi sa ilahang baboy nga nanganak. Harus ka busy ka sa lolo kikoy ron. Tara dito ay. So diyan ako guys. Diyan ako sa ilang babudya nanganak ilang baboy ni lolo Kicks. Tuwas lolo Kikoy. Agay naghanang lamok mandare. Naghanang mang lamok ning imong kuan lo imong binuhi lo. Na lo nagunsa man kanani lo. Kay kanang lamok kay nato ang katul na. Wow, daghang baktin. Wow, congratulations Nay. Nagabihan lang ka. Makalagi lo. Unsa may atong sada nilo nga gipuhag man ta. Kasi nagabantay kami nga naanak ka mo nagipasuhan ka na mo. Wow, og baboy lo nimo lo unsa may imong gi. Baboy na sa anak tao anak balik kay manalabang. Ada imong anak dani mo imong in charge. Mo imong batok kag imong anak. Manalabang mo na bata ako. Asa man nagmana lo? Kumbaga kay bulikaton man ito. Ako na pag niliga mas bulikaton. Pastilan. Ano sa bulikata gawa pa ni gawas. Pag ni ko ni gawas bulikaton na. Huy nanay. Ano ba maguna naman? So og magawa sa kinunlan wa nakol. Wa pa kibuo ko. Kay gud kung bubira mo kinunlan ng suhan matay ko na dali. Uy, ito ni siya. Ja 14 na naman. Pero 14 ya. Naiba. Ika-decide ka na. Naibahin jud sa kuan. Nanganak na doge mo itoy untong. Itoy dai na lo. Oh, dang itoy. Wala mga itoy. Pila naman ika-anak kanin Jokol. Ikaw pa na dahil nilo ninsong panganak? Apat na niyo doon. Tsakaroon pa ka dahil nakatambok ng anak? Karoon pa ko kaya malagigil. Kamay ko doon. Standby. Pero lo, wa may quarantine sa Cebu lo? Wa. Wala ganyan nga ang pagbabalik. Kanay dahil lo, yung maning mga kasataan lo. Ito, ginoo ko. Ahong inangkod. Sa makita ni maaho na. Naman din po kayo mga kalubian. Pulos mo na putot. Pulos bot-bot. Huwag tinuod. Pulos bot-bot ang bunga. Huwag tinuod. Tamas makitaan lo. Pastilan. Waman ini mo gunahi lo. Wala guna-guna. Wala nang ipasab-sab na binuhi na akong kuhan lamok. Kuya wag lamok. Mga unong sagbot. Kuhan na, bagong kuhan na. Litis na ron nga kuhan. Ayop nga, lamok mo sab-sab. Mao, dahil ang daghan ng lamok dani kayo mo ng mga binuhi. Okay. Muna kuhan ron. Kuyaw ng mga lamok kasi na-COVID mga lamok. Oh my God. Naman din po kayo mga kakawan lo ha. Grabe. Basta mas makita si Mundong pati ng tanang baga. Awa na. Uy, nanay! Mo dahil po kang nakay baboy daghan. Bahay, pati bahay sa patiyo ka. Awa na. Huy!
Uy, doon sa naman ako, doon mo na magsilaban na yung mga kuhan niya, bakit? Siga-siga naman na. Ano gano'n niya, bago pa ganyan ang nasilang, yung mo nang silaban dito, nagtuhog ang karne na ba? Ito ay karne. Ito ay karne to ay. Bago pa ganyan ang karne na ba niya na nga, bago pa man ang ikawas. Inunlan man tulo. Naghaling naman ka diya, doon na nag-ihawon na di mo na diya. Wow. Baktin. Baktin is real. Majokol kay this is a kuan. This is a mag oh. This is a magpatakag tindog. Ah. Di na ni sa bantajan nung gabi eh. Pagkakyo na ako, tapos na kaulas. Kali na doon at doon. Supri. Katong nga mo kay kuan. Masara ka gabi namang bantay. Sarap gabi. Tako mo tinad. Dako noon. Man kinikit naman man. Siglit na wala ko. Musik. Gilihan siguro naghaslo. Lahat ng mga nagbababoy kay musod mo gawa magbilin og kuan na kanang baktin. Musud mo gawa. Magbilin og baktin. Dengan hiko kay ingon magkagnay anay nga kuan manganak. Hindi mo tanaw kog manganak kaganay human namday. Kisa may jong gikuhang mananabang si kuan. Si doktora. Rosaros. Kaliwat ni doktora deh. Nah, mana baga kay ida mambulikat doon na dosa tagawas. Sige nga ano sa bulikat mo pag niligyo mo. Kaya ikaw una ba suhi? Ay manghihilot dai na. Oh, saka nung suhi ni. Ikaw lo pag anak nimo wa ka naguna imong tiil. Di ko dili oy bulikat una niya ang buhok. Mulai karon resulta sa hapit kada upaw. Kinauna man ang buhok nagkaana mag nauna katiguan ko. Ay no dia. Tulod na lang ko yung buhok pero 5 ang kuto. Grabe po. Tuloy buhok ag duha ka buhok na duha ka kuto. Dulo lagi ka buhok 5 ang kuto. Uy, jara. Asa man ang buhok dari puno-puno. Dari puno-puno dito sa kuan alibiyok. Buo ra bag mga kuan lo, mga baktin. 14 man ka buhok, bak 14. Di naman baktin. Og na po ka buhok, baktin. Bak 14. Bak 14. Uy, bak 14. 14 tiguan. 14 tiguan. 14 tiguan. Ada balik sila tinaw doon. Bener na bay pa naman. Hala, grabe, mahal man social din yung mga baktina. Hindi may na mag-met at na bener ano. Di day ni best friend. Sana breastfed. Nabaylo. Breastfed. Lo atong tabangan nagtutoy lo arong madali. Ikaw una dito ko ikaw may ako lang may una inighuman mo. Mag-ungad-ungad mo gano'n. Natatanawa na rin ang anak ko. Bulikato na po na dito. Dahil naman yung bata, kaya yung bulikato na wala. Nagwapa yung nigawan. Pagka ninigim mo, walang bulikat na ito. Sila ning anak ka,
bunyagon. Hindi ba doon di ka ba o maranabang ng bataan eh. Practicing ba dahil lo? Practicing ba siguro, mabughad doon ang ano-ano, bulikat-bulikat o kung Daga na laging nangita ni Molo. Ay, kumusta naman mo tanan diha? Pag-amping mo, Ferme ha? Oh yeah. Kitas puso pa nga na. Pag-lumig-lumig. Matangtang mo na. Ingon ka, di mo ng anak, niingon malikag papa. Pag-agad-do ka. Papa aksa na. Hindi, kung may isang pangan. Papalo. Papalutong. Popsicle. Papalutong for short, papa. Wow, di eh, kuya dyan. Uy. Talabo, oh, kasad-kadso, oh. Sayang naman po ito na nakakit sa bahin. Uy. Practicing pa din na lo. Nagbaboy po, nagpractice po. Nag-backten po, nagpractice po gidi lo. Grabing dali ara mo sakat ang tao. Ang dali ara ma-overloaded. Uy! Uy! Ayaw, dik, ayaw, luoy, nak. Luwa, malay ka nagpadood na to, hadlok ka lo. Sakit na mong hawak lo mo, pungko na to lo. Wala din na ito ang gagaya ng siguang na. Maluin taon ko pa. Pag ko lagay siguang na ito, di na magsakit ang malikawan. Astilan. Uy. Ka-overuse na siguro na imong hawak lo. Overuse nga, noyos, maganda. Noyos. Nga doon nag-English ka, gamit ka ng noyos. Mga ganyan itong English, yes or no. Huwag ka na antag, what is your name? Ang ito ba? Yes. Yes. What is your name? No. Yes or no, radyo di ay lo. Pastilan. Ano sa manang panahon na ng tingmais? Panahong mampor? Ano, balikat yun doon ha? Kasi may plano na magkagaya. Wa naman ni Unalo, mo nang di na bulikato na. Sige na naman doon, kasi mauwaw na karina mo. Bulikatan na naman. Sige, nagbigyan ka na lang. Kung sa manang orasa, nagsugod lo na nagpanganak. Si Panay, ganyan pa din mo. Pag ganina, raday mo dan eh. Ano sa nang oras ng minuskiting para bagting? Anig iyan na skiting, wala mo bagting. Wala mo bagting. Karang hanga asulo. Wala mo nagkamatikod nga pa doon nga mo asuhan na mo dito. Pero effective lo. Nangawag imong mga binuhi nga lamok. Dugay pa sila makahumagkit-kit na ng imong sagbot lo. 13. Pangpagaman. Na paong na mag-imong kuan lo. Among haling wa pagisog batong tay karne. Bago pa ganun nga na baboy halingan na dito stilid. Basta yung plano siguro sila lisod ba na isa kabatin.
Kaya ko magkali. Basta pa kaya giuban na. Sa magkaundago sa may mong sikreto, may dikulo na manay mong buhok. Naghilak naman kulo. Ginoo ko, magkahilak doon din ako. Samot na ko, biyaan ka, ang kahilak doon. Hugot na pudlo. Maado na itong hugtad kay Hala. hindi ka magahubo. Nagsaba naman talo. Makurat ang baktin lo. Oh, baboy. Pakuratan para makagama sa Laogan na na. Barog na dik. Sakto, maintan po na dana ka mo ah. Lami ah. Agamo kay 13 pero namatay agkoan. Di, katandas ko naging buwan. Pa nagali. Kahawo na nagali rong January nag-birthday ni tatay. manukos na ito. Oh, dato sa imong kumpare. Kumpare si Duro. Magkuha kag mino sa imong kuan lo. Ah, sige kuha tong bear brand lo. Sige sige lo, baboy. Auto ba na ikuan na ni? Ah, sige karon mubarak totski. Ah, sige lo, ingat lo.